times na gyud maglinog na po. Manag-uyab mag-date-date dayon. Unya ang laki maghinay-hinay na og hangyo sa bayi. Ang bayi sa kay gikilig sa saad, dili daw biyaan sa iya ang uyab. Nakapila na ka-round pagkaugma balat na sab. Ingon sa laki my love, hubo ang panty. After a few months, dako ng tiyan. Ang laki di na matawagan, di na makitaan. Kung chatan sa messenger, iya ang isin lang. Dahil ako kamahay, anong ibig kang unsaon man nga nada siya kay lamiman. Kininggog mapastilan, dilig yun ka panagang. Basta February, daghang magkumbati. Gipabuto. Inig mata niya gyud sa sayo sa kabuntagon. Magkuha siya uta sa para mga pinadayo. Ako pod magdiga mo, maong ako sayo ni bangon. Wa ko gikuan, di siya ganahan. Napod mo salok ang kahaponon. Ako dayon ng himasa, nagpahumot ay hanihigda. Dikuot ko iyang atubangan, iya kong gitalikdan. O kinabuhi, yugyugon din ang mugahi. Ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana, kay ang ganan niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay. Inig mata niya gyud sa sayo sa kabuntagon. Magkuha siya uta sa para mga pinadayon. Ako pod magdiga mo, maong ako sayo ni bangon. Wa ko gikuan, di siya ganahan. Ug hapit na pod mo salok ang kahaponon. Ako dayon ng himasa, nagpahumot ay hanihigda. Gikuot ko iyang atubangan, iya kong gitalikdan. O kinabuhi, yugyugon di na mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Kay ang gana niya nawala.
namatay. Okay na buhi, yugyugon di na mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana kay ang ganan niya nawala. Ay ay ay, ay ay ay, ang iya mas una pang namatay. Ay ay ay, ay ay ay, ang iya mas una pang namatay. Ay ay ay, ay ay ay, ang iya mas una pang namatay. Ako ay nagsusumikap para sa aking mga anak. Tinitiis ko na lang kahit napakahirap. Tinataguyod ko sila kahit ako'y nag-iisa. Dahil iniwan kami ng walang kwentang ama. Pagkatapos niya kong inanakan, bigla na lang siyang nang-iwan. Wala na siyang pakialam, lumayas na din na nagparamdam. Hindi ko man ito nais pero walang magagawa. Ayoko din na sa kaniya magmakaawa. Balitaan ko na lang na mayroon na siyang iba. Pero kami ngayon kaniyang inabandona. Ako ngayon umiiyak, karga-karga ang aming anak. Ang luha ko'y pumapatak, buong pamilya namin nawasak. Walang kwenta, maayos lang sa umpisa. Pero nung nagtagal, babaero pala. Walang kwenta, kami ngayon ay paano na. Dahil sumama siya sa kirida. Walang kwenta, walang kwenta. Anak, huwag kang mag-alala, nandito lagi si mama. Karamay mo hanggat ako'y nabubuhay pa. Kahit wala ang iyong ama, ikaw pa rin ay sapat na. Lahat kakayanin na ako lang mag-isa. Walang kwenta, maayos lang sa umpisa. Pero nung nagtagal, babaero pala. Walang kwenta, kami ngayon ay paano na. Dahil sumama siya sa kirida. Walang kwenta, walang kwenta.
Ako nagsakripisyo sa dihang bata pa mo. Ako mong gibistihan, pakanon hinungitan, ligoon limpyuhan, kamugi at imanan. Sa dihang magsakit man, ako ang tambalan, gipatungha ka sa eskwelahan. Ug hangtod nga ikaw nga nahuman, nindot gitrabahoan, sweldo kada buwan. Apan imong suklan nami nga ginikanan. Karong ako natiguang sakit kag inistoryahan, kay ako gapabuhi lang ug dili na makatabang. Muhatag man ka kwarta apan lakbitan pag-istorya, akong dughan nasakitan na wala na kay paghigugma. Anak imo gihapon kong ginikanan, pagkahod ang akong gikinahanglan. Ang pagdisiplina ko asa naman nganong wa kay pamatasan. Anak imo gihapon kong ginikanan, pagkahod ang akong gikinahanglan. Ang pagdisiplina ko asa naman nganong wa kay pamatasan. Huwang naming ginikanan, di na kaya sa kalawasan. Ang kainit sa basakan nga magsanggi o kamaisan. Sakit man sa kong dughan, lawaton kuning tanan. Akong adlaw mo abot man mo bahuay naning dughan. Anak imo gihapon kong ginikanan, pagkahod ang akong gikinahanglan. Ang pagdisiplina ko asa naman nganong wa kay pamatasan. Anak imo gihapon kong ginikanan, pagkahod ang akong gikinahanglan. Ang pagdisiplina ko asa naman nganong wa kay pamatasan. Anak imo gihapon kong ginikanan, pagkahod ang akong gikinahanglan. Anak nganong wa na kay pamatasan.
pam rapa pa pa pam pam kabit gikatlan ba nako gibagiran hoy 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 paman imong nakit-an basta pamilyado na ayaw na sigbiga-biga pero inyong gipadayon inyo pang gihilom di man ilang kung magsakit di ko muunong rapa pam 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 rapa pa pa pam pam maudi ay inig uli di naganahan rapa pam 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 rapa pa pa pam pam kabit bagag nawong kalami bang lungsan rapa pam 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 rapa pa pa pam pam baga mo og nawong wa mo'y pamatasan rapa pam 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 rapa pa pa pam pam kabit gikatlan ba nako gibagiran hoy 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 paman imong nakit-an basta pamilyado na ayaw na sigbiga-biga pero inyong gipadayon inyo pang gihilom di man ilang kung magsakit di ko muunong rapa pam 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 rapa pa pa pam pam maudi ay inig uli di naganahan rapa pam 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 rapa pa pa pam pam kabit bagag nawong kalami bang lungsan rapa pam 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 rapa pa pa pam pam baga mo og nawong wa mo'y pamatasan rapa pam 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 rapa pa pa pam pam kabit gikatlan ba nako gibagiran hoy Ondo pag miniyo na kay hapit na ka 40 sayang ang imong hitsura kung ikaw mag-inusara bisan dili gwapa diskarte aron sukton ka dilawin na ang kalipay ayaw paabot sa pagmahay pawilik-pawilik na undo ayaw na sigig tago ayaw na pagtugaya si Inday halabirahin na ang imong mga barkada daghana ang anak nila basin unyag di na na mangisog imong dala ayaw na pag-inarte sa pagpili o babayi basin og dito kas batanon himuon ra kang sugar daddy pili ang lamig batasan siguro ang nga ikaw ang pingan ayaw tan-awa ang hitsura batay lang basin biyaan ka pawilik-pawilik na undo ayaw na sigig tago ayaw na pagdugaya si Inday halabirahin na ang imong mga barkada daghana ang anak nila basin unyag di na na mangisog imong dala basin unyag di na na mangisog imong dala Di na ko halos mukaon
permi ko nagkonsumisyon sa gibuhat mo unta magabaan ka. Gipaasa lang ko nimo sa imong gugma, baka kun ka nagpadala ko nimo og kwarta sa anak nga tong eskwela, pero naunsa ba nang huwag kang kagwanga ka? Giaway pa ko sa imo ang kirida, kay daw giilugti ka. Milabay ang pila ka buwan, ug ikaw karon giilisan, kay napurdoy ka ug wala na kay kwarta. Gigabaan na ka karon amawa ka, mirisi ka. Ayaw na
Pagkawalay ayo kani nga pamilya ha, kay kung may isyu ka hala pangandam na, pasig mabungol kas mga tabi nila, kay sila marites nga pamilya. Mga silingan galagot na gyud nila, kay gamayng lihok nimo itabi na ka, pinaka marites dito sa baryo nila, sikat kaayo ning ilang pamilya, labi na sa iyang mama. Samtang ako bata pa, dili sa gyud ko mahigugma, dili sa gyud ko magpadala sa manguyab sa ako dili gyud na ko isurrender ang ako ang bataan o dir. Nagtarong pa kog eskwela man aron ako makahuman, ayaw kol kay bata patawon ko, akong lawas ra ang giapas mo, bahalag madalag ang kulay ko, dili gyud ka makatilaw nako. Kung ako mahigugma, sigurohon ko ako ready na, lisod mo sulod sa relasyon, igura ka pala umon, maghuwat sa ko sa kong dawan, kanang dili ko niya gilaan, pero kung iyang buhaton man, ako gyud siyang ipabarang, ayaw kol kay bata patawon ko, akong lawas ra ang giapas mo, bahalag madalag ang kulay ko, dili gyud ka makatilaw nako. Kung ako mahigugma, sigurohon ko ako ready na, lisod mo sulod sa relasyon, igura ka pala umon, ayaw kol kay bata patawon ko, akong lawas ra ang giapas mo, bahalag madalag ang kulay ko, dili gyud ka makatilaw nako. Ayaw kol kay bata pa ko, akong lawas ra ang giapas mo, bahalag madalag ang kulay ko, dili gyud ka makatilaw nako. aging eleksyon kanindot sa pahiyom sa mga kandidato nga saad magmalambuon apan kami galisod gihapon sa kapobrehon kay perti namang mahala sa mga
makapalito nun. Happy sila kami ani naguol na. Kay ang presyo sa bugas wa mo us-us kapait ba. Halos tanang palito nun isda utan ug salagon. Ang kwartang usa ka libo dali ragyod nga hutdon. Ang saad nila sa una wag yun nila tumana. Ang bugas kuno himo og tag 20 ang kilora. Pero hangtod ron maura man gihapon ang sistema. Mas ni mahal kay imbis tag 30 pa 50 na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Lahirag yun kaayo katong sa una o karon. Kay bugas sa una perti pag yun kabaratuhon. Apan wala tay mahimo sa karon nga panahon. Kung dili tamaning kamot di sabda makakaon. Pero ang mga chismosa wala ragyod ni nila. Tungod sayo pa sa buntag na mahaw panglibak na. Hangtod na sa panihapon na busog ng hilabtanon. Dili na manginahanglan og bugas nga lungagon. Asa naman tong saad nga ibarato ang bugas. Mag-usa na lang katuig panahon pagkapaspas. Ang uban wala patawon sa utang makaimpas. Gahandom gyud mi sa tag 20 nga kilo sa bugas. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Maning kamot na lang taog trabaho bisan unsa. Para makapalit tag bugas bisan og mahal na. Ang bugas wanay pag-asa kining mo barato pa. Importante nga 3 times a day makakaon gyud ta. Sa karon nga panahon ang uban gyud praktikal na. Kay afam naman gyud ang ila ang mga tirada. Bisan pag magkabalintong ang in-Inglesan nila. Basta di lang gyud makalimtan ang word nga kwarta. Tungod gyud sa kapit uspuhaton niyang tanan. Para lang sa pangandoy nga siya gyud makwartaan. Para pod makapalit siyag bugas ug panudan. Pero di niya hinaguan kay pinangayo lang. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na?
Diyos kung musod kaning butanga. Mag-away sa uyab ka, unsa na lang kung minyo na. Dapat na ay magpailog ninyong duha. Wahi timpla, lamas ra na sa gugma. Kung mag-away mo sa buntag, ayaw paabti gabi pa. Lahing away magabi, ang timpla palami. Kung way lamas, walay lami ang putahe. Kung gakalayo man ang usa, ayaw sugnuri aron hinay ra ang siga. Istoryahon ninyong duha kung unsa ang problema. Hinaying tingog si Marites na ni Idra. Liba ko na dayon mong duha sa mga silingan nga dagkog mata. Maong kamo kung mag-away, ang tingog ihinay-hinay. Kaug galingon i-kontrol aron hapsay. Way timpla, lamas ra na sa gugma. Kung mag-away mo sa buntag, ayaw paabti gabi pa. Lahing away magabi, ang timpla palami. Kung way lamas, walay lami ang putahe. Way timpla, lamas ra na sa gugma. Kung mag-away mo sa buntag, ayaw paabti gabi pa. Lahing away magabi, ang timpla palami. Kung way lamas, walay lami ang putahe. Salbahisa sa akong bana, hilig mangulata. Kung hibaw-an pa ni sa una, waong tasog ta, di kabalo. Pasalamat sa ako ang maayong nabuhat. Nagtinarong ko dala
makakitag papuok nga babae, unya kong tintalon magpatintal po dayon, wag gahuna-huna sa ila ang karelasyon. Ang babae nga bigaon gikubalan ang naong, ang babae nga bigaon bisan kinsa tintalon, ang babae nga bigaon piliyon ng dagkog datong. Ang mga bigaon baga nagyud og naong, bisan di iyang laki patakarag pangangkon, kabalong pamilyado ay balibad lahos largo, anak ang apektado sa pagkabigaon ninyo. Ang babae nga bigaon gikubalan ang naong, ang babae nga bigaon bisan kinsa tintalon, ang babae nga bigaon piliyon ng dagkog datong. Kitang mga asawa kumbatig yung pagwapa, ipakita nato nga kita'y mas gwapa nila, palanggaon ang bana ipabati atong gugma, aron di mapulihan sa bigaon nga pagkahakuga. Ang babae nga bigaon gikubalan ang naong, ang babae nga bigaon bisan kinsa tintalon, ang babae nga bigaon piliyon ng dagkog datong. Ang babae nga bigaon gikubalan ang naong, ang babae nga bigaon bisan kinsa tintalon, ang babae nga bigaon piliyon ng dagkog datong. Asa na pud ka karon paingon, kay nagbitbit na pud kag pangsabong, ayaw na kog atik-atika, muikyas naman pud ka, ganahan gyud ka og muulbo ang akong kaspa. Nagsakit akong tutulan, Uy, inday kay hanuman, di ka kasabot istoryahan, maluoy ka karon lang man, di lagi kumusugot, ayaw na pud dihag kalagot. ako nang ihawon imo ang manok. Asa na pud ka karon paingon, Silang gud balik raman ko dayon, aw mag-ayog mabiyahan karon, ayaw na pud atik-atika, muikyas naman pud ka.
Ayaw na ko palaguta, mablak ay jud ng imong mata. Usahin nga ut nga unta, ikaw karon magpuyo na. Imong bisyo undangina, kay mahurot na ato ang kwarta. Kung di ka mo undang diha, walay dulog, agwanta ka. Astila nimo asawa ka, magsabong raganik panalagsa. Ihatag ko kanimo kung makadaog ta. Dili uy pagundang diha, Grabe ka uy, ayaw kong andira, ako ang haligi nga. di ka sabot ka. Ang gugma dunay kalipay, ug duna say away. Na ay di magdugay, kay ba nasigig tagay. Perming sumbagay, wa nagsinabtanay. Ang niabot na lang sa pagbinulagay. Ugwa gayon nagdugay, sila nagbalikay. Nagsaad di na mag-away, sila magminahalay. Niabot nagbarangay, kay nagpinirmahay. Apan si Inday nangitaglaing lagay. Siya gikulata sa iya hambana, kay wa na kontento nang itag ikaduha. Nagmaoy ang bana, nangita og atsa, maayo nakadagan kung wala matibasan. Gipugngan ni nanay, gidagan ni tatay, gireport sa barangay, kay grabe ng away. Ug ang mga silingan na kuyaw-kuyawan, maayo na lang kuno, kay abdik nakadagan. Sa among lugar, daghang libakira, ang ila ang dagway, lahi-lahi o porma. Ana ay aslumon ug mga hitsura, diri sa amua sikat na kaayo sila. Ang ilang simod, perti ng budluta, unya ilang baba, perti sab nga basaa. Lami kayog talent ning mga libakira, magpaniidra na ayaw jud og kumpiyansa. Ang libakira sa mua, murara bagwapa. Ang libakira sa mua, mga paryente pa. Ang libakira sa mua, tuaga tapok na.
kuyog mi ni aging gabi, perting libak niya sa baying gisi o panty. Wala kumutubay, mausik akong laway, unya paghawa ko gilibak na kugmaayo. Ang libak rasa mo murarabag gwapa. Ang libak rasa mo mga paryente pa. Ang libak rasa mo tuaga tapok na. Kanang libak ayaw ninyo pansina, kung libakon man mo pasagtira jud na sila. Sayaw-sayaw ilang dala na kanta-kanta, wala mo'y madaw-daw dili mo makakwarta. Ang libak rasa mo murarabag gwapa. Ang libak rasa mo mga paryente pa. Ang libak rasa mo tuaga tapok na. Libak rasa mo murarabag gwapa. Ang libak rasa mo mga paryente pa. Ang libak rasa mo tuaga tapok na. Pertigyod nga lisura ang mga palitunon in taon pagkamahala. Unya ato ang sweldo gamay pagyud kaayo, igura ipalit og bugas tagsa ka kilo. Bugas ra ba karon ni saka na ang presyo, 50 og 60 na gyud ang usa ka kilo. Mag-unsa na lang ming mga pobre kaayo, balanghoy gabi saging kamote na lang ipaniuto. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala yung mag-uuma, kumprahon ang bugas nga pagkabaratuha. Sa merkado paliton pertinada yung mahala, pugos na lagpalit para makakaon ang pamilya. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala busog na ka kung ipalit ang imong kwartang 5. Dili gyud ka mapas mo kay bugas pagkabarato. Mga palito non barato lang walay laban.
Bad sa ulo